Igsuon, daghan ang higayon nagibadlong kita sa Ginoo. Daghan ang higayon nga gi-remind kita sa Ginoo. Daghan ang higayon nga ganahan ang Ginoo nga i-change nato ang atong kinabuhi. Daghan ang higayon igsuon nga migamit ang Ginoo og tao aron pagbadlong sa tuwa, aron pag-usab sa atong kaugalingon. Apan adunay panahon nga moabot kini sa atong kinabuhi, apan ibaliwala lang nato. Dili nato hatagan og maayo nga kahulugan. Dili nato hatagan og maayo nga importansya sa atong kinabuhi. Ibaliwala nato ang mapagbadlong sa Ginoo. Ang Ginoo nagpakabana sa tuwa, apan ang tao usahay ki-reject siya. Usahay ang tao wala nagpakabana niya. Tungod kay nagpatuyang lang kini sa ilang tawhanon nga panghuna-huna. Gusto ni Lord igsuon nga dili kita magpabilin sa atong pagkagahi og ulo. Gusto ni Lord igsuon nga dili nato patuyangan ang atong kaugalingon. Gusto ni Lord igsuon nga dili nato patuyangan ang atong pagkatawhanon nga panghuna-huna og pagkatawhanon nga binuhatan. Gusto ni Lord igsuon nga i-refresh ang atong hunahuna, i-renew ang atong hunahuna, i-renew ang atong kaugalingon ngadto kaniya. Gusto ni Lord nga bag-uhon kita. Gusto ni Lord nga bag-uhon ang atong kasing-kasing ug ang atong hunahuna ngadto kaniya. Mao nga nag-remind ang iyang verse sa Proverbs 29 verse 1, "He who is often rebuked and hardens his neck will suddenly be destroyed, and that without remedy." Mao na igsuon nga kung magpadayon kita sa atong pagkagahi og ulo, kung dili kita maminaw sa pag-remind sa Ginoo, kung dili kita maminaw sa pagbadlong sa Ginoo sa atong kinabuhi, tungod kay ang Dios ni gamit og tao aron pag-usab sa tuwa, aron pagbadlong sa atong kaugalingon. Apan kung ibaliwala nato na igsuon, apan kung dili nato na tagaan og maayo nga kahulugan, apan kung ato nang i-reject ang ilang mga pagbadlong, tungod kay sila ang gihimo aron pag-usab sa atong kaugalingon, kung ato ka nang ibaliwala igsuon, ingon si Lord igsuon nga mapukan gayud kita ug dili na kita makabangon. Igsuon ayaw hulata nga moabot na nga panahon nga mapukan ka na. Ayaw hulata ang panahon nga wala nay panahon nga makabawi ka para sa Ginoo. Ayaw hulata ang panahon nga wala na ka sa kalibutan igsuon, tungod kay ang dako nga chance nga mousab sa imong kinabuhi kanang buhi pa ka. Apan kung wala na ka sa kalibutan, wala nagay panahon nga makabag-o ka sa imong kaugalingon, ug wala nagay panahon nga imong mapakita sa Dios ang imong pagkamatinud-anon kaniya. Maong samtang mahigayon pa igsuon, samtang may panahon pa, paminawa ang pagbadlong sa Dios sa atong kaugalingon. Ayaw i-reject ug ayaw ibaliwala ang mga reminders ni Lord para sa atong kaugalingon. Amen. God bless sa tanan.